at nagpapabongga. 95.5 Radyo Bisay Palang oras mga Bisay sa programang Morning na Bisay. Alas 5:30 na dyan sa kabundagan. Nagkakandara, Kaya kamong naminaw mga Bisay sa Radyo Bisay Palang. Uban sa mga dusay. uy may nakila. Namang pangkalay, Dudong Punggay. Dito nakapunta Good morning, good morning! May buntes! sa akin, Otog sa mga naminaw, karong orasa. friend. Good morning, good morning, good morning, good morning! Bahay lupat na to. Kanang mga naminaw, kanang mga na... Oy, live kita karon At di ko sa itong official Facebook account matang nga Dudong Punggay. Kailang i-search na. ang Dudong Punggay, kita na ninyo ang Darna! Makita na ninyo ang Darna! Bayo ako. Okay, good morning, good morning, good morning! Maing buntay! Nanalangin, Ano naka-view ka ron? Good morning niyong dinan! Kaya kanina, wajud ko mag-live. ako'y isang tiyak. Maulaw ko. Lagi sa dilim. Maulaw ko ninyo! Ako lang salip ng gamay ng akong buna. Kaya lang makuhaan ng kalapdok. Okay, good morning, good morning, good morning niyong tanan. Matang sa mga kaninaw karan. Akong tabunan ng aning akong headset. Para malingin po niya ang dagway. Good morning to paring Mark Iban. Good morning ni mo da pare. May buntag ni mo pare. Okay, good morning, good morning, good morning. Pasensya na kayo ha. Nga kini ang buna, gitabon-tabunan ako gamay. May na lang magamay-gamay. Good morning, pare. Great na ko si Chrysler Zamrano from Inatay. Okay. Morning, paring Mark Iban. Angel, quick, kanyete, good morning. Ay Sa tanang manamino, karoon naka-view sa itong live. sumayaw. Good morning. Ako'y may nakila. Okay, matod pa diri. Oy, Dito nakapoy. good morning ni Sairi Ervin Alves. Tanyang Atong Radyo Bisag Fans Club. ako'y nirigan. Sikihor Chapter. Good morning. Bahay lupat na to. Okay, sa tanang mga naminaw karong orasa. Alam Naglili-li sa itong live. na ako'y Sa tanang mga viewers, ang pasensya na kayo ha. Tana! Pasensya na kayo sa itong live. Ingatan. Lapad-lapad magud po ning akong headset. Unang kuto po na ni gamay. Libisi Suminod. Thank you so much for watching. Pinananalangin. Ito naman naka-view kay Ron sa itong live. Sana, Good morning! wag sana Ato ba yung tabunin ng imong buna? ang tiyan. Kaya kung sukdo. Isa di. Huwag kayo numdum ko kaniya ito mga kabislan. Kasi tiki kay akong premiuhan og 500 pesos. Basta sukdo niya ng bunang butsoy. Good morning to President Teddy Bear. Good morning mo da, Pres. Atong magtikong nga presidente sa Radyo Bisdag Fans Club. Sikihor Island Chapter, President Teddy Bear. Good morning ni mo da, Pres. Nakapanaan na kada, Pres. At ingat. Manaan ra ba kuno ni kanunay si President? Morning, mate. Great lang ko sa usap. Happy birthday. Ay, happy birthday to Gina Puino Sugala. Okay, good morning ni Muda Press. Naulaw kong action ni Presidente Rivera. Ayaw nagkatingalaan ng akong buna press nga nay natabon gamay. Normal ra na siya. Kay lapad-lapad ning akong headset. Ayun na nang bandili ka buna ni Modong mo lapad. Headset mo yun. Okay, good
morning, DJ Pong. Shout out. Ako'y Ako na sa may Bunawan, Gudod. Good morning ninyo, tanan diha. Nakil- Di ka ni Husipanan, Baot. Bunawan, Gudod. nakabuan Okay, good morning. na Salamat, mate. akin. Dong, mga pila naman ka square meter imong buna, basin. Kapayagan na na. Si Ma'am Bimbi mo, nagkabyo. Dato, Ipasukod ni Ma'am Bimbi. ang di niya lang alam at di ko masabi. Okay, matay pa diri mga bisag. Good morning, Dong Pong. Great lang nako ako nga Mimi. Mami Monica diya sa Missioned. Ni mata na ka, I love you, me. Ingat. Og papanuli, Mama Lita, may buntag ninyo diha. Si Ilma Amay o sa tanan lang mga Arellano o Mundi Falcon family. Request lang kong song, kumusta ka aking mahal? Ifli Dong Pong kay mga gimingaw man ko. BM ni, salamat dong sa pagbasa. Langit. Kuya, unsay resulta? Nasa Nindot man og herban. sana mabugin na Wala, nakitaan ng teddy bear ning akong hidban. Okay. Shout out di ay. Ay, Sa kong agaw, Geraldine Pungan, happy birthday gaw. Okay, Ako- matod pa diri mag... Okay, pasensya na kayo ha. Lapad-lapad dako manggod siya ka ng hida. Kinini ang kwan sa akong headset. tanyang Good morning sa tanang namina og nag-watch sa imong live DJ. God bless everyone. luhan. Gikan ni Tisa Kisi Dusiho. Bahay lupa Okay, good morning. Morning nimo dia Mama Tisa alam Dusiho. masabi. Sa tanang mga namina og karan. Dana Dong ang laki dako og buna dako pod na og bunal. ang Ginoo ko wa biya ko'y bunal. Oh, biya ko'y bunal. Alright. Dugay rin dyan kayo na ninyo nga gi-stokin ako ba? Dugay rin dyan mo na. Dugay rin kayo mong nakigdibati na ako anang ingon ana. Oh, basta dako daw buna, dako po daw dala. sana na ako'y isang dyan. Di biya po dagwan. Okay, matod pa din yung kawisan. Okay, good morning, Dong Pong. Great lang ko ni Alton Lloyd, Arnold Malhin, Giselle Sidney, Shell Jan. At aligdig di Sermata Marijen, Nuno Ontola, Lorena Idik Lemuhoy, Archie Bayhuna, Noel Montoya, Carmen Buboy Alyunan, Elmar Bukor, Nora Landaga, Mary Rose Banggiao, Anagret si Luida Malhin. Toy na hirong lasi secure. Ay, good morning nimo di ayusan nimo ga. Buhok dong pang Ginoo ko. Na tinatago-tago Pagpuyo mo di ha. Dong pong shout out sa nagtanaw ko sa imong live. Bugart ni diri sa may nabilid. Oy Bugart. ang nagkita. Good morning nimo di Bugart. DJ pakigreet lang ko sa Katagi family, Del Pilar family o Impil family. Salamat sa pagbasa. Salamat po sa kuha sa kong certification na si Mama Susan coming from BB Katagi. Thanks DJ. Ako'y Okay, matod pa diri mga bisag. Good morning Dong Pang. napahapon. Good morning pa. Pag niya ako. Good na ko akong anak si Christian Kate Ilinihan. Apa. Nga nag-birthday karon ni 17 years old niya. Greetings coming from Mama Bibi. Request ko birthday song. Salamat dong and God bless. Ilupat datong ng Okay, shout out to Jibong watching from Balubuhan, si Tuburohas. ang beauty ko ngayon. Michelle Guminta. Good morning. Titinda na Agala 5:38 na dito kinimong programa at organis sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory. Kung sulbad labi na kung mag-shopping ka mga t-shirt, branded ng mga t-shirt, nagikan pa yun sa factory. Nag-offer sila factory price o free deliver nationwide. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory. Inyo lang i-search ang ilang Facebook page. Paul Bear Supplier Direct Factory. ko ay isang Mag-reply na dayon si Captain Deliver o si Ma'am Mary Rose Ana. Mag-minsahe ka. Mag-order ka mga t-shirt, branded ng mga t-shirt. Gikan pa dyan sa factory. At doon dako man og herban sa atong hulmana. kawiran. Pag lahat sila Dili.
Nara ko gigamitan ana. Ang mga Mo na ako nang gibutang diha na bet kay nara ko gigamitan. Naka-uniform mag pang-Olympic, abi kog boxer. Kay nindot magdepensa sa bunal. ito na Asit jud nimo na nga bunaha ba. Timaan sa dakog ikog. Wala gitira na kong president. Nabi ko ingon ani pres. Na ko ingon ani pres. Ako jud tong gipagama para nimo. at di ko Ako jud tong gipagama pres para nimo. Kinasing-kasing jud to nako. Isip akong pagpalangga nimo. Ulat na lang mga pizza 9 na nato diha. I-surprise ra tika. Pero manginaot ko nga masibo ra nimo. Magkasya ra nimo pad. President Teddy Bear, ingon anak kanako ka pinalangga. sana'y manawari Ingon ana ang akong pagpalangga nimo. Kinasing-kasing nga akong itunol nimo. Ang akong kinasing-kasing nga gasa nimo. Ingon ani. Ingon ani. Basta tatak ingon ani timaan. Lagi palangga tamo diha. Ingon na. Salamat kayo Dan Idol. Naglawig na to paingon diha. ang iniingat-ingatan ko ang ugat sa braso Naglawig na to paingon diha. Mabot ra to diha, pres. I hope nga masibo rin tawon to nimo. sa tuwing kami Kay kininian wala kay ko ka dili ka na ko mabasa ang imong lawas. Basig pariha ra ta. Okay, ug pariha ra ta, masibo ra to nimo. lalaki Alas 5:41 na yan. sa Mega Mall Ikaw na po'y magsuot, pres, og pang-Olympic. Limaan nga taga Pilipinas. Okay, pang-Olympic biya kay ni, Naiblo, naipula, naistar, white, yellow. ang beauty Timaan ni sa atong bansagon, bisan pag-asa ka Bahay lupa asa ka mudunggo puhon, basta magsuot kag yun adto. Timaan to nga Pilipino ta. nagtitinda DJ, request kong song Banyo Queen para sa mga kauban nako diri nga nangatulog pa. Kasi Kuya Janjan og Ate Gisa Impil. Thanks DJ. Good morning to Konsihala Adilpa de Los Santos. Konsihala Adilpa de Los Santos of San Francisco Dapitan City. Apili po og ingon anak na headband kay para maalaan tag dakog. ito ay isang mo Okay. Morning dong boss. Shout out dire sa may Kampalanas Lasi. at nagpapapuga Camp Leon, naka-live ni karon dance. Di ka ni Basilio nga kurat. Pasensya na kayo hanga. Akong kamot mo anam og dapon diri dapit sa tubangan. mga foreign Nara ko'y gikuse. pagkasulit sumayaw Nara ko'y gikuse. Okay, good morning sa tanang mga nagka-view sa itong live karan. Good morning, ang bunday. Ayaw kang bata ng ang gikuse. Kay nara ko'y kagit. Okay, alas 5:43, radyo kini mong programa turgin sa Rapid Booster. Ang pinakabago karon nga animal feed supplement. Alang simong mga kayuban na ila kanaisip Rapid. Ako'y isa. Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster pagkatabang simong mabinuing mga kayuban. Aron dali mo dagko mo tambok mo bugat imong mga baboy baka kanding kabayo kamaw. Labaw sa tanan purgaw sab kana sa bulati simong mga kayuban. Magkapagana sa pagkaon magkapaligon kana sa immune system sa imong mga hayop busa mga kabisa at batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga Agribit Supply sa inyong lugar ingon man. At pagkaniyo sa Miganox Capsule, the most superior antioxidant. Mega Body with Miganox Capsule. isang tiyan na Ang kimatod pa diri mga bisag atong handusan.
DJ Pongs og President Teddy Bear og di nilia sigo ni President og di masigo ni President ihatag ni Mili Itek. Ay kagapon nagpatubag ta. Atay mga pangutana kagapon nag-premium tag Radyo Bistak t-shirt na nay mag-claim og t-shirt diri president na mo diri nga gwapo pud Ato lang ha dara Iniingat President Tiber mo ni among president nga gwapo pud na mo diri. Master Handusay ni. Sira na kay gausig si Bulldog. Sa tuwing kami magkasama Mo ni presidente na mo po diri nga manguutay man mangutay ni. Gikuot gani niya itong iyang kaubang 4 kantos. Okay. Alas 5:45 na yan. Nagusig akong alaga diri Ako'y napahiya sa galit ng hapon. Okay, matod pa diri Aba, pero Okay. Naakap Papa, si Tani? ang Dili man ma. Pinawi pang lahat. Okay. Bahay lupat datong ng nobyo kong hapon. Okay. Sa tanan nanay naglupad diha nga atong gipang premyo sa atong pangutana. Nanay naglupad diha paingon. At nagpapalala Sa may isla si Kihor. Kuha ni mo tong imong mga t-shirt? Dili ra? Sila rin mo claim. Sila rin magkuha. Salbog lahat sila Nindot kay Rabi Rice diri, Rabir. ay nagkakanda. Okay, sa tanan lang nga, katubi tong nag-submit sa ilang mga t-shirt. Kuha ninyo diri ay. May Kay naki magkauna-una niya kuha ning hatag. Ha? Nailag siya sa akin. Kanyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan. Abi na kung nag-unsa ring gwapo diri, nag-remit di ay. Okay, sa tanan lang, na ako'y naglupad na di paingon. Darna, Kato mga nagkatubag sa mga pangutana. Kini si President Teddy Bear. ingat-ingatan ko. Kini si President Teddy Bear. Wala ni mo tubag pero ako ning giatagan kay gwapo man. Good morning ni Madia Press. May buntag ni Madia Press. Okay. So tanang mga viewers ram nga nagabya. Good morning ni Ninyong Danan. Kutob sa mga naminaw karong orasa. Good morning Dian Lani Ikito. Ex Pidring Baroy, Kunsyal Jiri Bulungon, Kunsyal Juby Belase. Greetings gikan ni Diding Bidad. Kini siya ti Diding, wa jud na ko ni maapilig padalag t-shirt. Nalimtan na. Wala jud maapili ni sa ti Diding og padalag t-shirt. Wa man matutubag. Wala man matutubag. Pero ayag kabalaka, Disyembre po, ninigsugod na sa Pizza Uno sa Disyembre. Ang ugat sa braso't Kamong taga Isla Sikihor, daghan kay mong madawat, gikan sa Radyo Bisdak Dipolog. Labi na ang mga miyembro sa Radyo Bisdak Dipolog. Ako na, Radyo Bisdak Fans Club. Tanang mga miyembro, daghan kay kong ihatag ninyo nga pahalipay. Isip balos sa iyong kinasing-kasing pagpaminaw sa Radyo Bisdak Dipolog. Good morning to Iski Aljun Gumalal. Morning ni mo na Iske. sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Kumusta nga ako ang proposal ni mo Iske? Like yours? Nato'y proposal ako ni mo. Okay na ba? Gaulat na lang miss yung go signal Iske. Bahay lupat datong ng nobyo kong hapon. Dominga Kapit, good morning. O ngayon, Katong dili magkadawat og ito. Magkoreksyon na natag mga maestra nga naminaw ani Ron. kandara pa. Sa tanang mga viewers nga naka-view karon sa tong live, palihog kog subscribe sa tong YouTube channel. Ang pangalan sa tong YouTube channel, Dudong Punggak. Inyo lang i-search. Nag-open ni mo YouTube, inyong i-search dito, Dudong Punggak.
Then inyong i-subscribe. Then tuplo ko nimo tong notification bell aron updated ka sa tong live video. Bahay Okay. Sa tanang mga viewers na nag-view karon. Kunsyal ayan uy nga gwapo. At di Good morning mo dia si Hal. na ko'y Maing buntag ni mo dia si Hal. Good morning. Oo. Darna. ang iingat-ingatan ko. Okay, matod pa din magbisag. Sa braso't muscle ko na tinatago-tago. Reto ni Daddy sa Mission Angel kaniti kwe ni. Magkasama Okay. Alas 5:50 na yan. Ay! Na ako'y pangutana, lain nga pangutana. Huwag sana mabuting Lain nga tulog ka t-shirt akong ipaulan sa makauna lang. Sa makaunag, tubag, tulog ka mga makatubag. Tulog ka mo kong pilion. Sa makauna nga tulo. First three nga makatubag sa atong pangutana. Sayon ra kayo na atong pangutana para makadaog dyan mo. Sayon ra kayo na atong pangutana. Basta makadaog lang mo. Okay, sayon na kayo. Related ra gyapon sa Sibianan ni. Ini ang pangutana. Related ra ni sa Sibianan. doon sa ermita. Okay. Ang atong pangutana. Iski Aljon Gumalal. Bongga Ang atong pangutana makadawat og Radyo Bisdak Fans Club T-shirt. Tulog ka mo. lahat sila Kagahapon gipakapinan to na tog tag 500 na karon walay pakapin. ay nagkakandara pa. Kay Biyernes na. Ayaw na. Okay, ang ako'y pagkapin para lang pamalit akong bulad o ginamos. Okay, ang atong pangutana, Akin una nga magkatubag. Tulog ka Radyo Bisdak T-shirt, tulog ka tawo. Nga unang magkatubag. bahay lupa Pero dili na ko ipabalog kinsa na kanauga. Ako lang mong i-surprise. niya lang anak. Kinigtubag ninyo, i-text yung tubag. Then sunod, pangalan, then address, then size yung t-shirt. Iniingat Yun na ra. ko Okay. ako Tulo kasama ha, og naulahi mong tubag, na binako pasensya na kayo. pa Okay, tulog ka buok. ang kasama. Ako'y Tulog ka tao, magkadawat og Radyo Bisdak t-shirt ninyo lang i-text. Pangalan, ay manawa. address. Dayon na contact number, butang i-contact number. Then size sa inyong t-shirt. Okay, tulog ka buok, magkadawat og Radyo Bisdak Fans Club t-shirt. Okay. Ako ay isa Okay. Ang atong pangutana kay gamay lang taguras, hasasan ba ni nako? Una nga makatubag. Pwede niyong i-text 0926-775-7942 o 0912-028-8654. Tulog ka tawo, maka-text og una. Din nyo lang i-text inyong tubag, pangalan, address, dayon size sa iyong t-shirt. Ang pinakauna sa tulo, pakapinan na kog 500 pesos. Una nga magkatubag. Tulo ka Radyo Bisdak t-shirt. Ang pinakauna jod na ay 500 pesos. Una nga magkatubag, unsay tinuod nako nga pangalan. doon sa ermita. Kapag Gabi-gabi kapag dili na nako ibalik ha, dili na nako ibalik. Kay 500 pesos ba ang pinakauna. pag ako'y sumayaw. Di may nakilala. Nanay usa o nga nanguan o. Dito na Nay usa nga namaling diri nga ako ang kauban o. kahit lang siya sa akin. Tanyang gawing girlfriend. Okay. Nay diri una nga meet
answer jud pero wrong spelling. Bahay lupas na to. Taga Tignaw, Lassi Secure, size large. Lang alam Arne Palismo, wrong spelling. na isang Darna Naiusa din, wrong spelling. Darna Ang Darna! ingat-ingatan ko ang ugat sa braso't muscle ko. Okay. Sakto diri. Oga, kini niyang spelling. Pero Angin kulang. na sana'y manawari Abanti din yung mga panuwa ko. na ako'y isang tiyarin na lagi Pagkataon yung duro ha. 500 pesos ang premium sa una jod, pinakauna nga answer. Dayon, plus Radio Bisag T-shirt. Then katong duha, ay Radio Bisag T-shirt na lang to. Pag ako'y sumayaw Okay. Pwede lang na iske. May na- Sige, apil na iske. So, umon pugo ni panuwa. Morning mo na iske. Ay, kung suong-suong. Ako'y nirigaluhan bahay lupas na to. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isa Okay. Leslie Oltarisa, XL. ang iniingat Arnie Palismo. ugat sa braso't muscle ko. Okay. Sounding inyong mga text. Bukod pa Akong tubagdong. kami magkasama. Ray Ponce Dominguez. Ako si Bini Istiluso, taga Magangon, Pulangko. Medium. Okay. Lagawon na ko ning hasasan ako ning oras ani haoga kaysa pinakauna. Dan katong nakatubag dayon layo na kay ikaw pati kalima dili na dito si kadawat. Lorina Clamuhoy, talayong Lassi Secure. Tubag Ri Ponce Dominguez. Wrong spelling. Large. Kana po rin panuhak, oh. Ri Ponce Dominguez. Adolfo ni Pinales. Sa may Santa Filomena, large. Ilam di Adolfo. Wrong spelling ng imo Adolfo. Ikaw Adolfo, ka kanunay tang magkaibalag kada gabi. Marong spelling po yung kang panuhakan ka. Kasama kami biglang nagkita. Ri Ponce Dominguez, si Jocelyn Piras ni Nangkaan Rizal, large. Doon sa Mega Mall. Okay. Ri Ponce Dominguez, gikan ni Dexter Mata, Katulian San Juan Secure, medium size. Ako'y Namaling na pong panuhak ko. Ako'y may nakilala. Rio Ponce Dominguez, Ito nakabuo Genesis Islet Nidong, Poblasyon Jibutan, XL. sa akin. Tanyang gawing girlfriend. Alas 5:58 na yan. Ako aning hashasan karon. Then akong pilian ang pinakauna nga oras Na ako'y isa sa akong pagbuhi sa pangutana. Then ang tulog ka buok nga makadawat to siya Radyo Bisag T-shirt. ang Then ang pinakauna pa yun nga na-send dire nga insaktong tubag makapina nako og 500 pesos nga cash gikan sa Dominguez Balita Herbal Product. sama. Okay. Ako'y May nang magkasinabot ag maayo. Oh. sana'y manawari. Oh. Huwag sanang mabuking na ako'y isang tiyarin na lagi sa dilim. May nang magkasinabot ag maayo. Pilian pa nina ko ha. Pilian ako ni katong pinakauna nga kananaang pinakauna nga nakatubag. Thank you so much sa mga viewers na nag-view karon. Sa tanang mga viewers na nag-view karon. Good morning ninyong tanan, may buntag ninyong tanan. Ang iniingat
Ingat-ingatan ko ang ugat sa braso't muscle ko. At mga bisek, wala dito igong nga oras. Salamat kayo sa inyong uban-uban ka na ako, ha? Ayaw ka balaka, ako ning hasasa ning inyong mga tubag. Biglang Sa makauna, ako aning di sinasadya. ipadala unya via LBC ang inyong mga t-shirt kung layo mo. Then ang kwarta ay via Palawan ako. Okay, sa makauna lang. Katong una nga naka-text. Salamat kayo sa iyong pagwanuban ka na ako. Pahiya Ikan alas kininian alas hapon, inumbag niya 4 kapin. Alas 4 na ba to? Hangtod nining mga oras. Papa. Okay. Salamat kayo. Hinaot ko nga nalingaw ra mo. Nung buboy magkalisang, good morning. Morning ni mo na nung buboy. Talbog lahat sila. Okay, kini yung alagad. Ang gikadukan sa tanang kabayutan manghandusan. Darapa. Sa namang pangakalaay, way pagluban. Inyong alagad, Dudong Punggat.